Hi guys, welcome back to our channel. Mrs. Nivial here. Guys, na ako ipakita ninyo nga magustuhan din ninyo nga 99% mahilig ani kape, black coffee with milk, any milk powder inyo ni mabuhat. Mao ni kita ko cappuccino, i-combine mo sugar, black Nescafe black o gatas powder. See, makahimo kag cappuccino nga wala na kay gamit nga mga machine. Tanawan niyo kung sa akong sekreto. Then sagad ani ginahimo fresh milk, pero karon dili ta magamit og fresh milk kay syempre mahal man. Powder tong gamiton. Watch and learn. Duha ka ingani, duha ka katsara nga milk powder, ang inyong sugar depende na sa mo inom kani kay wala ako nag-use og gloves kay ako lang may mo inom. Try na ko ako ang naimbento. See? Sugar na ko, dili mo ko hilig og sugar kayo. So, a little bit. See? Mga 1/4 lang ani. Mao ni akong gamiton og na kay empty bottle anak. Be sure hinlo, be sure nga imuha pud ni nga ilimnan. Yan siya. Mao ni akong buhaton. Namay mo na siyang cream. Tarawan niyo. Kana siya naan ni siya milk powder ug sugar. Ato siya tabutangan og tubig. Puno na to na. See? Huwag mo kung saan ako i-apply ang Nescafe. Init na siya nga tubig ha, kung gibutang. Mo ni akong purpose nga nung nakoy ngani kay ako kuhaan og kalahati. Half of my cups. Going to put inside the bottle. Okay? See? Kani ako siyang ibutang dire sa remaining gatas o asukal nga gikutaw na. O gusto mo og strong ang inyong timpla, pwede ninyo i-adjust yung kape. Ako kay dili mo ba nag-strong, so isa lang kay nga akong butang. Karawa na siya. Kita ninyo ni black lang na siya. Medyo dark. Kaya saan tayo i-apply niya, nga may mo siyang cappuccino with cream or foam. With style lang siya. See? Init. Pero kinang nadilabihan siya, advisable og ko ng sigihan. Kinang din one time lang yun mong gamiton kay plastic beer ni makadaot. Ilabog ni mo yun mo kuman. Sagad mo gud na siya like atong coffee stirrer, bitaw ka ng pang mixture di battery. Ug sa ato adya sa probinsya wala bitay nga na ug pay battery di kakahimo. So diskarte ta. Oh, di ba? Tanawa sanay matulo. Disposal na siya. Labog na niya. Tanga na to siya og toppings. Ano ni guys?
Pakita ninyo. Ano ni siya? Cappuccino. Ang purpose nako sa bottle, pang cream siya, foam siya sa gatas. Kinahanglan mo gawa siya ang puti sa center. Then, butangan niya mag-toppings nga kape. Ano ni siya? Kung mag-order mo sa mga coffee shop, ingani na siya. Ito na siya kay coffee shop ni Rachel man eh. So, libre lang ta. Basta na atay gamit. Let's drink! Diba? Pwede ni mo na ibuhaton sa probinsya, sa Pinas. Makahimo ka, basta interesado lang ka. Gusto ka ani kay sagad man gud mo inom og kape butang ng gatas. So maghimo po kag style. Kung nakabisita, pwede ni man ganion. Diba? Nagustuhan ninyo ang akong itudlo ninyo? See you next time. Bye!